naman to si Dungsoy? Hapik naman alas 10. Wa pa man gihapon mauli. Nagpalapi naman yung bat-ana sa isang trabaho. Labi mang ako gihana mang kaadyo. Ay kay niya ka na. Wa ka uroy magpalibak. Gida naman po na ni mo imong trabaho nga Dungsoy. Ang gabi, tay. Ang gidaan ni tay kay. Dinalian ka adyo ni tay. Ras ka adyo ni. Kuha na ni sa tag-ija ugma. Gamay naman po'y kuwangin ni tay. Matay Dungsoy. Wa na dyo ko kaudyon na imong trabaho dong. Ikaw lagi akong nahibaw ang embalmer nga dadunin patay aning bahay. Watch them, I know them a boss out of it.